Mga higala ko diha sa Ginoo, buot ko untang ikaw maminaw kanako karon sa mubo lang ang mensahe, o gusto ko unta makigsunan, makigsulti ka nimo, na unta ikaw magpaminaw hantod nga mahuman kining mubo na to nga mensahe. Nasayod ba ikaw, igsuon, nga kining tanan nga suliran nga itong nasinati, nasinati usab kini sa Ginoo. Siya nasayod siya sa atong pagbati, tanan na itong kahintang. Nasayod ba ikaw nga si Kristo usab, gisinati niyang kapait makaigsunan. Paglutos man, bisan pa man ang kasakit diha sa pagpatay kaniya dito ibabaw sa Kalbaryo sa Cross. Tanan nga samad siyang lawas, mas tiribulo ug makalilisang ang nasinati ni Kristo. Nasayod ba ikaw ang katong tanan para to natong tanan? Tungod kay mao kato ang bayad lukat kanimo kanako gikan sa pagkahinukman nato diha sa sala. Busa makaigsunan, nasayod ko nga kining atong suliran karon makaigsunan. Kining atong mga pagbati karon. Mga pagpanginanglan sa kaayuhan, pagpanginanglan sa pagpanginanglan sa matag adlaw. Igsuon dayag na sa Ginoo. Ang Dios nato buhi siya makaigsunan. Nasayod kita nga si Kristo wa nagpabiling patay sa lubnganan. Apan siya makaigsunan, nabanhaw siya og buhi sa sulay katapusan. Muna nag-iyon ang pulong sa Dios nga ang tanan usab makahimo na sa pagduol kaniya. Tungod kay siya buhi man, human siya namatay o siya nabanhaw makaigsunan. Siya ang atong pangulong pari nga buhi sa sulay katapusan. Busa kitang tanan makaduol na diya kaniya makaigsunan, og andam siya sa pagpaminaw kanato og andam usab siya mutubag sa atong mga pag-ampo. Busa higala igsuon ning orasa, ako magayon kanimo ayaw kaguol sa ligi ang Dios kay buhi siya og nabati sa Ginoo ang imong pagbati karon. Nginalan ba ikaw og restoration sa ligi ang Dios mo restore kanimo karong orasa. Gihigugma kapag ayo sa Dios. Sa ligi siya iha tugyan ang tanan diya kaniya kabalakan nimo. Kay gihigugma kapag ayo sa Dios. Dalay gud ang Dios ning kahapon. No?